unsa man ni kaning duha ra man gyud pwede na natagam naman gud ko atong nabalintong ko dito sa kuan oh. Ako manggod boss, nagdali ang food ko god. Okay na lang gud magsamok-samok gud. Kami may nakauna, dapat kami na lang mo una dira nya mga babae pud baya mi. Na pwede mo apod, dapat kita tanan mo sakay ani. Yan oh, Kulitaan, maayo. kulitaan. Ay, oh. Isa ra ka book motor pila mo? 5. Oh. Mayog katong kusgan pa ko kay bisan pag pito mo nya karon natagam naman ko. Pwede naman i-guide ho boss. Nanduwa ka akin. Yan sa nga tong kuan ako dito akong trabaho nga dagka ito sa Ikaw sa part 5 nagdali ka. Part 30 nagdali lang gyapon. Wag gani ako unahon gani no kay nagdali ang food ko. Dili man. Sila Priority man mi. sila ato una ladies first og unang-una pod. Sila may Ako una. na nagdali ang mga babae, dapat kami mo unahon. Kasi wala nagdali nga naman ganay mi gidalian. Unahang importante ba, iliwit ng tong. Babae lagi atong una. Sakay. Adik yun na pwede, boss. Wag jud, di jud pwede. Yun pwede kaya mga babae, wala may trabaho. Ug singhagi kay. Kasi wala. Kasi wala nga importante ang mua kaysa sa inyo ha. At sige boss, 150, boss. Kana isa na mo, boss. Wala lang boss. 150 lang. Wala lagi bisan pagpila na inyong 200, boss. bisan pagpila lagi ng iplite nimo. Oh, nara boss, o plate na ko. Unahan Dapat lang unahan minimo boss. Ay, dali man Tapos eh. kagamay anak 40. Pwede naman ibalik ko naman sila oh. 50 ba? Dili lagi ko madala ng kwarta. Ako ba na kuan ko sa kong responsibilidad. Naman, mularga na tako. Boss. Mularga na tako. Sige pa mo istorya diya. Ay, sakyan na Di ninyo. yun pwede, boss. Pwede, Na pwede. mabiyaan mi, boss. Sakay na ko. Tangkap lang. Sakay na ko. Layo kay amua ba? Ay ba kanirang mga babae akong kargahon ba kay natagam na ko atong nabalinto. Sakay na mi boss. Sakay na gani. Di biya pwede. Di umawa. ka meron kay ma-football mi dito ba? Mo gid boss. Sa ina O, pan- sila boss. sabi. Paghulat mo isa Panang- ka turno. Pananglitan pasakyon ta mo ron tanan. Sila mo 5. Kaya man. Ug mabalintong na pud ta diha. Dili na, oy, dili na. Oy, Bakilid kay na diha Ako oh. pa nagsalig si mga boss. kami lagi una. Balika lang ng mga babae ba? Unahan mig hatod. Di lagi Balika pwede. lang sila. Di lagi na pwede lagi. Sorry kayo. Yahay kay mo. Pagay ka nauna sa mo. kay mo damit sa kag sa amin. Sorry kayo. Yung pagka gentleman ug kamay maguna-una, babae may una Oh, dapat. gyud tama gid na. Wala sila, boss, kay wa man sila trabaho giapas kami na may mga trabaho giapas. Kita boss. Unya ang among amo stricto kayo ug dili mi makajote. So ay guyugan. Di na po di man sakay na sunod. rin, Kami may nakuha sa akong pamilya. Boss, ano boss? Sila'y nakauna lagi ba? 300 kada isa. Wa ko'y labot lagi 1,000 pa na. Maglalis ta ni boss, after tagalas 12 ani boss. Magdalis. Usay oras da pre? Alas 11 gyud. Alas 11 na boss, alauna. Jote na gyud namo boss. Mas di pwede sila Tapos, una boss. Hawa diha. May una boss. Ngayon di mo sakay tama ni. Babae ang nakauna ba? Ganun mo kuan man ka. Sila lagi ang Sakay na mo, sakay na ba? Pag sakay na ba? Hawa ba sila, Kami sila maluna. lagi nakauna. Ayaw. Sakay na, dali. Sakay na mo pre, sige na pre, kay mo hantag mga babae pre. Ay, tayo sabi. Pre, sakay pre. Boss, Tayo sabi. gani na ko. Boss, Ang boss. Kami may una boss. Gani, Sige na, kami sakay na may gani una. diha. Saman mo nga. Mabuwak na akong tapaludo diya. Ay, laki boss. Hawa diya, mabuwak na akong tapaludo ba? tawag niya ba? Boss, tawag niya ba? Ano magtapok, may baho na kay ilok direyo. Oy, mabot ko, ligo. Ay, hawa ba kayo ang babae ba? Kami man rin. Tawa na ba? Wala na gyud boss ba? Hawa Kasi Hawa, hawa, hawa. Hawa niya ba? Hawa niya. Uy, Ano na kalaw na no? Sabi. kuha na niya. Hindi na naman. Uy. O, dali na niya ang motor. Di po pwede boss, Kasabot. ito may kapalo mo. Dire na ko. Dire na ko boss. Tulog na yun ang motor ko may susi. Tara boss. Tara boss. Tara may. Tara. Try me ba? Boss. Bros, bangot ko ninyo rong tawhana mo. Boss. Di mo muna og diha. Na, mga naog ka man mo nga. Sakam. Boss. Sina. Boss. Yun na boss. Boss. Sabi na boss. Boss. Kami una dyan. Kaya na? Kami dyan. Okay, Dapat tayo dyan sabi, na. tayo sabi. Boss. Sige. Kami dyan na boss. Kung sukot ko man na kay tatanan. Pero, ang duha ka babae diri ha kay babae na sila. Yes. Unsa? Tinuod dyan Kasi na. may sabak. Kami boss lo, ikay mi boss. Tara mo. Bitaw ka pa sakyan mo sakay yung ka. Huwag yun. Sakda. Mauna. Abot. Ikaw, dali ka. boss. Mali Pila tagal rin. mo. Dapat. Hina. 30, 60. Samantalang mo 150. Kada Isa isa. lagi pila na. Manang. Tara boss. Awa, dira ba kami man. Ay, na tao na. Ikaw bang gamay ka kay ilong? Dire ka salas ka dire. Oy, kamay niyo. Boss, asa ka boss? Dire ko. Dire ko. Matong ko dire. Atong ka dito sa dire. Baklay mo. Dire ka nakapeng ko. Dire ka kay kon. Dire. Sao na ni? Dire boss. Patong dire boss. Patong. Dili na lang ka. Di ba?
Oy, Tara, okay na? Unsa naman yun? Larga na. ay sabi mangutan ako. Pura man nagtinapaning trabaho. Ayaw ko ninyo mahaya kung maunsa tas unahan ha. Di man. Kay kamoy nagpamili, kay mo medyo nagkumubos na ko nga mo sa kayod mo. Dili ta maunsa. Ha? Dali boss, kay murag wala. Murag Ano paano na nimo kung ulo matuog ko ba? Wala ko magkaya Dili ka gunitan mo. Luya na boss. Sa man may manggunit. Tara boss, sakit akong dilo ha. Pamaklas. Boss, sabi ka ko boss. Magunita mo boss ha. Magunita ko. Usa na magkaya na kung matay yung gitabunan. Sorry. Kaya ka boss. Boss. Asa boss, kadali lang. Boss, okay na din. Ayun lang ikman. Abot sa tali boss. Wala kanina. Abot sa tali boss. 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 Oh. Kumbratan ninyo. Oh. Boss, ay ka na ta? Ay ba ayaw magtok pa? Wala oy, wala. Nanggunit kami ba? Boss. Boss. Uy, boss, ako Tanawa, tanawa. Ano to? Tanawa. Wala sila. Nawa lagi. Suka pre. Tama, ha? Kay mo god. Wala pa muna lang kay dita mga tumba. Nabaho ko sa Dali mangudo kaniyo. unsa akong giingon sa inyo 300, kaniya? 300. Ha? Gay kay mo. Ha? Tanawan ni akong motor oh. Wala na, unsa na niyo? Ang sa amin, giingon ta mo nga dili na pwede kay natagam na ko naus ba na pod ron. Sige lang boss, mabayad man mo. Bayad dili na sakto yung bayad sa na. Dili ka pamilding ano. Sa amin to bitaw na. Dinakal sa amin bayad. Pasang daghan na Boss. lang mga kuno nang alumping. O Boss. tama ko na o. Ang asiti nabaw. Bawg-bawg na nadaan. Kamu manggod. Kamu. Dapat dili na mo pasag yun. Sakay yun mo. Baklayo na mong gabaw pasang layo ah. Nya kami may nauna lang magpagdita ni. Ano mo kay daraman mo sapa. Dito, gabaw man mi. Dagan magay motor nganong kini man yung lusan yun. Kami nakauna mo. Sa motor na mo dire mo ra man ni isa. Gusto jud mo mangabot mo nga itorno di ay tanawa ron ni na. Ali ka lang na sila boss, ihatod sa mi Please kuna. kabagutan, naman mga motor rin magbiyahe. Nya kami may nauna. Nagpataka naman nung kaoy. Tanawa kog na magtingog-tingog diri nga. Sama motor. ni. Ingong. Mga ron nga biyang nga tani. Ha! Bisumot pa kog pahumot na nimahon akong gasolina ning bawaan ni. Ayaw pa boss. Ito na kasi patag boss. Kaya sagpaon ti karon. Ako masarap ako. Ang sabot mo bakla ka. Manakay mangyapon mi boss. Bisag masuko ka. Basta ako masakay ko kay mo Kay bayad wa man man ko. yun, wa man yun may ka sakyan lain. Sabak ko boss, sabak ko. Bahala mo di ako. Oy, kami na. Awa ba? So what's up mga katang no? So bali magpasalamat yung sa inyo ron na malaking pasasalamat. Tagalog lang ko kay ay nagtanaw siguro Tagalog. So maraming salamat sa inyong lahat. Lalong-lalo na sa naging bahagi ng channel na ito. Kung hindi dahil sa inyo ay wala rin kami. So nag 100k na tayo no. So I hope na nandyan pa rin kayo para sa amin. So tuloy-tuloy lang tayo ang good vibes natin. And maraming salamat. Hindi ko hindi na ko maisa-isa. So salamat. Oh, ayaw makalimot sa pag-subscribe no para mas mudaghan pa ta aning pamilya, and paki-follow po sa mga Facebook page Mr. Atang, and I hope na mapalo niyo i-click ang bell para updated yun mo sa mga video. So kana lang guys. Salamat.